makablaaw para iti tunggal may say tinaragsak nga aldaw kan oras yu amin. Thank you kada kayo gapu iti panang tartarabay. Wano panang padpadaan nyo kadag iti amin nga uploads to gayam yo. Ama ng biyanang kan biag ti tao at drama. Kat sapay la kumatadi kay tupulos mauma. Ngamsak ba ti amin makablaaw mampay ni Maripaz Natividad, Michelle Chavez, kan Ate Carmen from Aurora Vega. Kastamatan kan ni Reynaldo Dipano, ni Homer Alamo kan nagiti kakadwana. Manipod man nga rod kani Kabsat Rino sa napod nanagan, tintay drama, kastiti ko nana. Dear man ng biyanang, naimbag nga oras mo. Aday di nobyak, agkasar kami kumaidin ngam bigla nagbaliw ti pangadeng ko. No apaya nagbaliw, isot ibinsa-binsa historyaan kan ka. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Anya kay Reno Barok. Nalpasen titulagan para ti kasaryo iti anak ka. Umadanin ti kasaryo. Nakasagana kan? Itanya, tata. Amang ibakla iti responsibilidad mo iti pamilyam Ha? At na trabaho ti anak ka. Ngamsi ka, awan. Iso ka niya ti ekspektara mo aramida, minto nagasawa kayaw. Kwa? Siyempre, si kanto, tagbali na para laba, para lutaw, para dalaws. Kanod danton anak yu kandinda, si kantaw ti para aweri ti anak yaw. Husto ako ano saan? Uwan tata, husto kayo. Agtinulong kayo. Ayos lang nga oray para balay kantaw. Basta di mo paglabaan kan paglutuan ti anak kao. Tamo mahit nga na trabaho na. Mangan laeng taramidan na no kasjay asumang pahit manipod trabaho na. Nawatam. Uwan tata. Apay, manot plano yaw ngagbalin nga na. Kwa? Oray upat ahon no inam tata. Anda kayo dahi ka? Basta si kantaw ti para aw-awer tapno agtultulo iti trabaho ni Linda. Tamo magta napintas ti saan na iti trabaho na. Uwan tata, matungpal. Uy, Rino! Ha? Si kamat kayam na ta, Jema. Anak, di ka nabigbigat hagos Uray sika, di ka nabigbigad-agos. Pimbo daw kamat ngamin, Jema. Ay na, gagangay na Tamol ti pagtrab-trabahwak idi. Nakakulungak latan, isapim mo dawak basit. Kunak no asino ti nakatugaw iti malikodan mi alamisaan, si kamat gayam. Umay ka dito yan, min. Tagkakalamisaan tayo. Bagkatam takanam dito yan. Alaman yun. Ang asino to'y balasitang akadwangay. Ay, anak ko. Ha? Ang tagayan mo ng anak mo? Bakit? Ayan ti asawam nga Awan asawak. Anak ko iti kinabalasang. Anya? Mami, nag-text ni Daddy. Agpawit ka no iti kwarta. 10,000 ka no ti ipawit na. Ala. Mangan ka kay din anak ko. Madlaw abak ng tama to'y anak mo Madlaw ang inginahan na iti suot na. Nagumingan pala ang nagadong ti alahas na. Jack ilibak. Ada mabalinda iti biyag. Iso nga amin nakidawon ti anak na, itad na. Iso amin ti manggat-gatang iti kasapulan ni Mimi. Kastaya? Saan man ati ama ti anak ko ti pagsaritaan ta? Change topic, please. Ay na, garaw mo. Natairak ka no lata ko na ni Jima. Replyak. Ibagakmet anak kapimpintas. Ay, Reynaw. Asino ti ka te-text mo? Umanisong ka. Ni Kadilinda Anubiam. Saan na lang? Ni Jima akaadalak idi elementarya. Anya, apay nga ron akas tatijar mo ang makitetext. Kas kalamaki, kiki. Ay, gagangay na Oy, dandanikan mga sawa. Nga makigingin nantil ka pala iti sa balay. Ay, planok na ron na ipospon pa lang ti kasarmi ko ni Linda nanan. Anya, tapay,
Natulag nga ruden ti kasaryo. Panagkakayo nga ruden inton umay alawas. Agkayo-kayon iti pagsungrud inton kasaryo. Bay, anyo pala takay kayo. Aguray pa na lang. Oh, apay nga imay karino. Anyat masapul mo. Sikat ni masapol ko, Jima. Ni, anyat kahit masawan? Agaya takmamin ka. Iso nga umaya ko maagaram. No, anda pa nakabalin na. Di mo't umadanin ti kasaryo itinubiam. Ibabawi kong radya kasar. Anya, ala ka. Apay ngay. Diyak man naman. Tay di nakita ka manan, kat nagbaliw mo't ng tiriknak. Sikat ikayat ko ang pakasaran. Saan ang nilinda? Anya, ay sus, balasang ni Linda. Ngam siyang saan. Adan anak ko, Rino. Naita nga rin tinangayatakin ka, Jima. Di ka adan anak mo. Anya? May mayat gayam tay adda anak na ngam di balasang. Ala, may mayat mo te balasang, ha? Ay, Basta sikat ikayat kong asawaan. I-break ko ni Linda, ta sika itang tikal na sakto. Ala, gusto ni Linda. Di ka nagsangi. Ubing ka pa'y. Ado pa'y agaran ka, amas nasaysayat ngam siya. Di nakgurgurayan Sana balay. Tawan mo't napasama itinagatan ta. Awan ikamat mo kanyak. Kansan tapay mo tanak kasar. May mayatan at ikas to hingang kinagasawa ta sa akto ag babae. Ay narigat ikas jay. Sa maawatan na kuma. Awan mo ka nagbasunan kan karino. Uwen, ngam nagbaliw nga rodan tiriknak. Iso sorry Di ka kumagimulmulay ti sakit tinagam kanya-kanya. Aklunong ta kumaasaan na data tinaikari pare titunggang maysa. Impay ko amin na panagtalag kan panagayat ko kan. Mapay nga kasta ka. Kasta talaga. Kanino ni kaya? Ato tayo kalugong, pantalon, kan jacket gintod mo kanyak, kan jaywa sinturon, kan 5 medyas. Isublik tapno awan to ti iboy-boy mo. Tuhamon na kita. Matagal-lilaw. Ay, tara, nobyo. Ala, di ka nagsangit, Linda. Di mo mabalin nga ikamat ti bagay. Talaga di na kan kayat na dya lalakay. No di na kan kayat. Pagan anong kumamot nga Nagsakit tatang. Awanan mo ka nagbasulan. Awanan mo ka nagkurangan. Tainayat ko itikas taon na Nga mapaya naramid na tikas di kanyan. Bay amon. Napintas ka. Uling ka pa'y. Adaw na kita gusto ken ka. Makasara kan tao iti kasukad na dya lalakay. Sabagay, pagan anong kumamot ti kasken kwa na ngay katawan mo trabaho na. Istambay na nga roday. Nabisyo pa'y. Kanyat magandam mo ken kwa na ngay. Jay kiti padam nga da trabaho na ti pakiasawaam. Tapno agda katulungan magtrabaho anak kao. Rino, pudlo ayat ti damag may papan kada kayo kini Jima. Kanayon kayo kanong agkuyog. Wala lang, tadan nagkinaawatan me. Anya, insukat mo ni Linda kan kwa na. Un, tayo so ti pudno nga ay ayatag. Kan makapaupay mo't ngamin jay ama ni Linda. Nakais istrikto. Di kam pala nagkaskasari ti anak na nga murog-rog yan nanti makibibiyang kada kami. Anya, Isa ni Jima ti ikasar kaw. Diyak kayato ni Linda. Nagbaaw ti panagayat ko kenkwana. Gapo ijay man nakibiyang nga amana. May mayat ni Jima. Oray single mom taawanan nagitidadakkel na. Siguradong awan to ti makibibiyang kada kami into nagasawa kami. unangam. Ay, Nga, adan anak na, kasta ka din na. Naitangarod tinangayatakin ko na, ti kaadat anak na. anya,
Kay kayat mo, jay adda anak na, ngam jay balasan. Awan madi makitak dita, tanawayamat. Apay, may parit ayat yung mga saway ti balasang nga ina, nanang. Saan matkit di ngam duan to ti biyag manak ko. Di ko nayo Ang mga no, isudan to ti mangbiyag kanyak, nanang. Ha? Anyat kayat mo asawan rino. Kay kasanaw, dumanon kami, Jima. Pagsasaritaan tayo, ti kasarta. Si Kaman Rino. Andan ay nakasagana pagkasarta. Adda, tay pagkasaran di kumaidi kan ni Linda. Dahil mo lang, taramatan tang agkasar. May saan nuwang, kan limakit ka gudo ababoy. Ha? Limakit ka gudwa nga. Wan talima adadakkel, kan basit di may kanam. Umdas na dyan, tadamat laok na anuang. Ay, mababainak paikit din kan ni Linda. Kasla inagawa kung itinubiw. Ay, sana dahil tati panunutom. Di namat mabalin nga ikamat ti bagina kanyak, tadyak mo't sinagsagi da pulos. Ti may sapi a problema. Manginom ka mo. Kanong? Nalakalangit ka tunay tabisyo, Jima. Agbalbaliw ako numalpas ti kasarta. Inton malpas pailat kasarta. Saan ka di mabalin arugyam itan ti panagbalbaliw mo? Sige, mabalin ngam inton may alawas ko ma. Tanda pa'y agkasar no biga. Ha? Apay ayan no dagkasar? Kat siyempre, makisyatak pa'y mo't For the last time, Jima. Anya? Promise, maudin dahi ta apanaginom ka. Ijak tong tiyarak. Sigurado ka Promise. Ay, ngam ni Linda, kasanungatan. Ay, ayatan ka ngamin. Isa, sorry laangan kan kwa na Sapay ko mata maaklon ng tumulang tiya amin. Uy, nalaka ang makamove on na dyan. Tawan na pasama kiti nagbatan may. Uwan ngam inayat na kamot. Kasanon, no saan tulat ta makailiw-liwag kat kamatan na kan tulat ta? O, raramidan na ti kasta. Di kanto iso katapulos. Si kalang ti babae iti biyag ko. Si kanti kaod dyan. Kan final di ti pusaw. Apay, talaga nagsinakayaw ka ni Linda insan rinaw. O, insan nal daw. Kat agkasara ko ni ti mabiid. Apay, ada ka di mo kinayat ka ni Linda so sininamin san? Awag. Ngam namiris ko may mayat jay adda anak ng asawag. Ngam jay awan anak na. Anya? Apay ko namin san? Apay insan? Bumalasita ngayon jay anak ni Jima. Kabaalan nam ti agaw awer. Aglutaw, agdalos, aglaba, kanda dumapay. Sana na masapo na manghala kami ti babaw nun may. Taadan jay anak ni Jima katulungan may insan. No kaste, mabalinan nga raman ni Linda insan? Ha? Yan ko lasay mo matindiar mo ka. Mabalain? Ay katuna. Kung saan na masapo lang ipakadam kanyag, taawan kat nga rin relasyon may. Isa nawaya kalatain saan. Anya jay ko naman akaw. Nag-aaram ka ni Naldaw akasinsin ni Rinaw. Wan tatang. Kaya't mau, aklo na. No bilang kayat ko, kayat yung kadimat ngagbalin amanugang tatang. Ay katuwa na. Nasingpot-mot ni Naldaw kan nagagay. Oray siya na profesional ng nadiskarte itibiyag. At iwan na ang adayo di kasinsin na nga ex-maw. Barang di nakto isukat akas iti naramid ti kasinsin na tatang. Saan ba't siguro? Ang tingitingam pa yan ay magtilik nam sakbaya pagsaritaan yaw ti panagkasaryaw. Nariga tiyagdardarasudos anak kao. Uwing tatang. Di may hari. Ang sana taman. Ay,
Kustom, nabannog akong rino. Kan apay aya nagbartag kakit kaldawan ti kasarta. Kita man tayo suraam. Nakababa pa ta sipar ta pantalon mo. Kan linaslis mo day ta slacks mo. Kan tabadom, bangking tabutonis nan. Aya, inikat ko kami dito, ito nadagaang mo kami. Bay-bay, amo na ka bang-bangking ang butunes. O ba ito kita nagsala na ba kahit? No, apay mga mina nagbartag ka, kakaldawan ti kasarta. Ni Jima mo, di ka kalig murmuryo, talam ka. Mau din na siya pa nagbartik ko. Promise. Kau dyan na talaga na daw. For the last time. Ala. Oh my God. Salat ta. I-request ko ti cha music. Kasano nga agtsatsa ka, matumtumba ka, gapoy tinalaw sa bartag mo. Kabala. Ala. Oh my God. Sumarunukan tayo na kay baga. Patukarin na ti cha music. Ay na, ang mamanakaw. Hindi ka sarda, Jima kan Rinaw. Nabarbartak ni Rinaw. Hindi nala ibabay na niya asawa na. Wen tatang, nadamag kunday ta itay agsapa, idi na panak gimatang ija store. Grabe mo't na diya tao. Imbaglaki din ata sa anweso tinakagasat mau. Wen nga rod itala ang maamiris ko. Saan gayam anirino ti rumbang apara kanya? Wala. Napipiyapa di kasinsin na aminal daw ta. Nagagad kan nasingpot na jay. Awan pa'y biso na. Isong agkasar kayo hindi mo tayo. Wen tatang, plano min atalaga ti agsimpakin ni Naldo. Lampasan ti kasar ta, Jima. Ay, wan nga rod, kamaudyanan na awanan ti pampanunutan ta. Ay, boy. Kumusta gayam ti ama ti anak mo? Di mo't baknang na jay. Wan, apay ayang. Akit, kumusta? Mangmangtod mo't lay ti suporta ti putot nagnika. Wan binulan. Nagniya na di cellphone ti anak mo. Iso ka di ti gimatang iti day jay. Wan, agkakangina amin agamit na tajay ama na ti mangmangtod kadagi jay. Sika ngay. Di na kahit ikan. Mangmangtod mo't angam no daddo majak awawatan. Tamangan man niya ti mako na di asawa na. Siguro nasingpat ti ama ti anak mo. Wan may salakid daw ti anak na itad na adagos. Ay kat mayat nga rod ano kasta. Tano agpalya amang tod iti suporta ti anak na mabalin mo ngay darom. Saan ba't kidya nagpalpalya Apolos Rumbong lang, Jima. Bibi, ada ka di pa yung allowance mo? Apay ka di tatarino. Ikanak? Ay saanan? Adupay kwarta. Saan ka matkat dingekan? Taawan pa yung kwarta kita. Damdamagak laeng, no da pa yung allowance mo, anak. At dapay mat. Adupay Bumuludak man nga ron iti kwartam balasang ka. Bayadak taw, no da kwartak. Mano? Oray 1,000 no da. 1,000 pesos. Ay, anya nga iti pang allowance ko no may busti na bati. Di awagam ni papam. Ibagam nga 1 kwartamon. Ngam di mo ibagbaga nga imbagakway. Di mo't saan anaimot ni papam. Saan? Nasingpat day jay. Kanayon nak nga ikaniti kwartak. No agteksak, pawitan na kadagos. Alang aron, dumawat ka, tabuludag pa iti 1,000 mo. Wan, tata. Apay ngaglaladot ka, Jima. Ay, kagap-gapo ka health center. Masikugak ka no. Anya, nagsaya tayo. Adang ton anak ta. Wan nga rod, kasanungay, awan ka di pa'y nastra ka matrabaho. Awan pa iba't nga ron tayo or-oraya ka pag trabaho ako ma. Imbabawi dan samot man eh.
Agawa am tagbiro kiti panggadam atan ni adanton anak ta. Word. Ang kasanon na awan na talaga ti master ka katrabaho ba kayo? Kat ikarigatam oran niya trabaho ditan basta da pagsweldoam. Kan basta nadalo sa trabaho. Oray ata dapat ipaw-paw itya amat ti anak mo. Anya, ala, di mo pakibiyangan ti kwarta ta anak ko ata para kan ko na day chay. Nagado ti ipaw-paw it na para ka ni Mimi. Apay, bukodan na kita amin lagi jayan. Nagado na nga eh. Ha? Bantayam ta anak ta ata kuyugok ni Meme. Sabten na kano ti amana. Adan sa itod ti amana kan kuana. Sige, hanggang namangan kayo ijarwar, ibalkutan taktumutan niya. Kaadwam to ti karnay. Ala, mapang kami nga rudan. Aw-awiram ti anak ta. Di mo iturturugan. Nanang, umayak man. Nay, apa nga isursur-sur mo ta anak mo katrabrabi eh? Di ba't agawi dun da jima kalmi may nanang. Napalanda ay Nakisinarak day ti ama ni Mimi. Hanggang manungal dawon adita nagawa-awid. Kunak na agawid day ta hanggang awan mutan. Anya, apay makisinsin narak daya. Uwan kanayon. Hanggang madanagan akon. Sa bali mutan tagparparik na kanyak nanang. Anya, awagam ida Di namat sungsungbatang ti awag ko. Kan adda na amuak. Nabalo ka nun sa ngaminan ti ama ti anak na. Anya, Madanagan ak na lang. Abangan mo't no nagsindoblyan dan. anya, Awagan niyo man ni Jima na lang. Barang sungbatan na kayo. mabit lang nga raw tala ti cellphone ko. Hello, Jima Balasang ko. Sa dino ti ayan nyo ita? Ada kami diti balay ta ni Mimi, nanang. Api ka di. Ay, iko ha. Urayan da kayo nga mindarino kan ti anak yo. Kaano kayo nga agawid? Inton bigat nanang. Umay ko alaan ta anak ko. Apay, pangipanam ngay iti anak yo. Ay basta, mamanyan to ka ni Rino, nanang. Sige, bye. Sige nga, Rod. Bye. Ape nga alam ti anak ta. Paparan niyo. Agpaaya ka babaunan iji balay ti ama ni Mimi. Alaag tanak ta amangan no mabaybayam. Ibagan tagpaiso kanyak. Agpaay ka ababaunan wala niya. Naamwa ka na balong ti ama ni Mimi. Nagsinubyan kayo ka di? Saan? Ngam, planok ti makisingnubyan kan kwa na. Tananamnam ay ti biyag ko iti danana. Anya? Ay sana. Anya ka matan. Hindi ka kadagsasaw iti kasta. Bayam, tagtrabaho akong mabigat. Sumuro ta kadaimsan ko ama pa nagtrabaho. At dasirkan niya trabaho. Pangasim, Ajima, di nakpanawan. Di naksinaan. Ay ayatin ka. Patpatgan kayo iti anak ta. Di mo ipanaw ti anak ta kanya. Mabagtitan ng panawan lang. Ala, kita akpay, nupudnong agbalbaliw kan Rino. Aramidam, saan nga iti sa ulaang? Nagdanaga kiti kastaunay, nagbutengak apanawan nagtasawak, iso ngayon karigatak tinagtrabaho. Kaya't kasi na saan na napimanaw. Mawatak matkit di ti asawak no apayadandanin na sulisog, tabasol kumatlaan. Tangamin awan aalis tuwak ngagdiskarte ti pagbiagmi. Ngamita saan la doble no di triple kayo dakpayan para iti pamilyak. Alakastan, tigayem mo, Rino. Alagagayam ditan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Enyornos parity script kaniti drama tigayem yo Jenna Almoite. Isagsagot to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa.
kagayam na imbag nga oras yung amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay manan ti drama, hello mampay kada Rolly Viernes kandagiti partidos ni bakit na dita sinait Ilocosur, Yabes kan Abela family kan Virginia Lapada dita Japan. Kapadasan ni Kabsat Rafi san napud no anagan tintay drama kastiti ko nana. Dear manang biyanang, nagtrabaho aki diti construction. Nga may didandaniak na disgrasya, nagnerbyosak, isa nagsardengak pay lang agtrabaho, kat ni bakit kulangan tagtrabaho. Jak kaya tagtrabaho iti nagtibalay mi, jak kaya taglabakan nagdalos, tamangan no kunanda nga under disayaak. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Ay, anyamat kastuyan. Awan pa'y may suot abaron. Muring amin oy. Ay na, amumot ajak masangot aglaba na kay. Intun day of ko pa'y lati pa naglaba. Kan awan mat aramidam dito'y balay. Di si ka kumanti aglaba. Trabahom na kita. Si kangarot ti babae. Paglabaan na kiday. Ibagaran to pa'y under di sayak. Awan ti mangibaga iti kasta. Tamo damat nga awan trabaho. Unay matikasta sa umon ma. Ito lang mat nga awan trabaho. Mano ataw na nagtrabaho akiti construction. Adang dani pa'y nakadisgrasya. Apay, awan kadimat karibangak nga ginana. Uray magmamanula abulan ko mamay. Ay kat makamu ka. Desisyon mo dayta. Ngam napigsa ka pa imat nagtrabaho. Uy, napigsa ako. Ngam aginanakarod mo ta. Apay, hindi ka makaawat. Ingkakit aglaban. Ay, manjak. Ibagaran to pa'y undermak. Kat di aglambang kang aglaba. Tap na awan makakita kan ka. Mga alak malay ti babaunulan. Anya, pangalaam ko mangay iti pagpasweldong. Eh, problema ka dahi na. Anyat nagan mo aday. Kan manugtawan mo. Single ka kadiwan no sa anay. May natinagan ko, sir. 28 taon kon, kan may sa nga single mom. Kahit nakaamam nga kasapulan na kitibaba unang naday. Nakitak mat EJFB. Iso nga, binirok ko na ti address yo. Okay nga raw. Mapalin mo ti mangruging nagtrabaho. Karnay, jak kaya ti sadot ababa unay. Jak kaya ti marites, kan jak kaya ti rawat ababa unay. Ha? 3 times a day lang, ti pandangan di daw. Awan nagkilkilaban. Kan maminsan lang ti merinda. Ay, wan sir. Kasapulak ngamin nga talaga ti kwarta tapag gatang ko iti diaper ti anak ko. Sige, mangrugi kang nagtrabaho aday. Ay, paiso aya nga, da ka no babaunan ninyo, Emma. Ay, babaunan ni Rafi ang manugang nyo Ha? Agraraman nga katulong. Kat awan mo't isweldo na. Anya, kahit kasano nga ron dahi tangay. Makaamo di manugang nyo Kuna namat a problema na kanudaitan. Andan aya trabaho na. Awan tatang. Anya, kahit anya lat kukuha na ijibal na yun ngay. Agtugtugaw kun agid ida Agkuy-kuya ko ijay balay. Isungarod ang nagtrabaho tadimot aggunayon. Manipod dandanin natin nag-itipasdag apag trabahuan na idi. Dimot simbrakan, nagbutangan. Anyan, kat sa nangalapay lang araw na ti babaunan. Yak amukan ko Manang Ima, agtimplak iti kapim. Ay saan may na? Di nakapagserbian. Ta saan asyak ti amom? Ha? Ni Rafi lang ti amom dito'y balaywan. Di nakiramraman. Iso adi nakapagserbian. Kandi nakilablabaan iti badok. Ni, apay ngay manang. Wan, takabailak ti mangilaba iti badok, ading. Nilakay ko na ang ti pagserbian. Ta iso tinangalakin ka dito'y ababaunan na. Ha? Mina, umay ka man pa tatay bagak. Umayan manong Rafi. Apay, Dua kami kumay ti asawa kapag serbyam. Ngam tangay di na kaya tapag serbyam.
Kagudwamot nga rin ti isweldo ken kanya. Ni, apay ngay manong? Una, tabasit mo't karamidam di ti balay. Basit ti nawam, basit ti labaam, ti ilotwam, kan dumapay. Anya? Ay, iyag mo nga ro dan ti swildok, tagawid akon. Pumanawa ko nito balayo. Nay, apay nga yakas ta. Makatawan ti tulagan ta apa nagpay mo kas babaw nan di ti balay. Ngam apay nga yakas ta. Makabulan mo pa laeng. Kat sinaur nakmat ngamin, sasauran nakmat manong. No kas ta nga raw, jak ito dun ati suldom. Tadi ka matagtong palit ti tulagan ta. Anya? Kasano langan nga jay diaper kan gatas ta anak ko. Agpakpakaasi ak manong, itad mo ti swildok. Sige, ure ka gudwalangan ano iso, tagawid akon. Paggatang ko lang iti diaper kan pagplate ang agawid. Ha? O sige, kita akno kasano umina. Ay na, nagpintas ka ti asawa ko na ya. Wow. Nagmayat nga agkan ti pingping mo pa kahit. Apayakas na ka manan. Adaman siguro kayat mo na niya. Iso ang nalailo ka manan. Ni bag may. Nagsuldukan ba ka? Juan, apay aya. Bumulod ako man iti ipasuldo ko ni Mina. Makaammo ka nga agdiskitar iti pang pasweldom kan ko na. Alakanin ba ka? Di ka karagim imaw. Ay basta, awan maitad ko. Paggatang iti bagas da ijay, kanda dumapay akasapulan dito eh. Alamat ka na. Nagpintas ka pa yun. Di nak maala iti lamlam yung Rafi. Kundi katulong ka nga awan mo't pagpasweldom. Ala, saan? Imot. Awan ka idam ita arabi eh. Inak maturog iti salas. Na, kasi kapay iti adaganas na amang ibaga iti kasta. Ay na, uray awan ka idak, awan maksay kanya. Kay kriyat ko ket di pay ah. Awan igatang ko iti diaper kan gatas da anak ko manong. Kanawan pagplite ang agawid. Ay, kasano nga tayo tuyan, Mina? Naragrag ko magnamin di pitakak aneng. Kasi anak mata. No hanak nga bayadan, agdarumaklangan. Ha? Ni, saan ah? Ay, no kayat mo, di washing machine minti pagbayad ko kin ka. Mawawit ko kat data nga washing masingan. Wala. Langina dahi di, di ginatang ka. Swerte ano malakom dahi di. Nagdagsan. Ado ti awit ko nga badok. Ay, sige. Agkuyog tan nagpailay. Tayo nakilako di washing machine, tayo iso ti itid ko kin ka asweldo. Apay nga ilakom ti washing machine. Awan nga rin pagbayad ko ni Mina. Nalakaaya ti may darom. Kay, agila ko ka iti kagawaanan. Anyat po sa rentangay no ilakom day jay. Di ka mga minbang ka diti kwartam. Ay, di mo ilako day jay. Saan atila ilaklakom? Kundi karit ka ngamin ngagkatulong kat awan met kwartam. Nalastog ka nagsasaw. Gaputad na trabahom. Tagibasitan na kumalaw na yan. Kahit basol ko nga rod na awan trabahom. Awan asim nga asawa. Di nakpay tulungan. Ay, kasanangatan. Di mo't kayat ni bagat ka. Wala akong di washing machine mayadain. Ala, kasano nga yan? Di, agdarumak nga rodan, idarum kan. Pasensya ka na. Uno, siyaklagan tiyawin mo. Ha? Ay, hangka nga mangrabak iti kasta manong. Adala nga rod asawa mon. Kat panawa kong di asawa ka, paraking ka. Kinapuno na, nabayagan ang kursunada ka. Inlibad ko lang na ita. Ang agpaisaw. Nagpintas ka nga Mina. Ha? Ibagam no kayat na kuno saan, ta panawa kong di asawa. Isunto mo lang awan anak may. Saan sa ama ka anak di asawa? Hanak man nga rabrabakan iti kasta. Taba ka mamati akan yam. Sapay hangka nga narigat nga ya, tanta adamat ti itsura manong. Eh, patsin lang namin Apay, mangrabraba ka kaya. Saan? Seryoso ka daing. O kanya, kaya't na, agawin ta ni di lugar niyo. Katanyat pagplete tangay.
agdiskitara ka. Manumad la ti plate tangay. Ne, naimbag man ta nagawid ka, anak ko. Ne, adamat ka duam. Uwan nanang, iso ni Rafe. Boyfriend ko. Ha? Agmanok na na. Ala, sumbrak kayo. Apay, Rafi Barok, kaya't mo ayati anak ko nga uray disgrasyada. Wala na. Sana problema na ita. Ayos lang kanya. Basta diya kay payla kumaag kakaida ah. Tanay, diya kayat ang maulit nila pasamak iti anak ko. Ha? Awan kaste ag sigurado, Rafi. Taamo mat a single mom ti anak ko. Wala na. No, kasta ti kunayaw. Ngamne, pasensya kan ata narigat ti panagbiag me. Masapol nga ag kayo iti pagsungrod. Ta kayo ti paglot-loto mi ditoy. Sana problema na ita, nana. Sige nga rod. Diyak ipariti panagnaad mo dito'y balay me. Ngam di kay pala agkakaida kini mina ah. Agkaida kayon to no ikasarmon ti anak ko. Nagkasatak na kinayak na kamera. Uwan ang ada matanan asawam. Nagpada talang. Padamot ng anak mo. Ay, Saan natamot na pagkaida ni nanang mo? kat aganos ta ah? Agam, ilibas tanto tag kasilid. Nagrinam tumat ni nanang mo. Kunak nga umakarakitidak no kasya nakaturog nga marik nanam ay. Talaga nga naridam ni nanang ko, Rafe. Kan di ka madanagan, ta sinaa kong di asawak. Inak to alahanan na kiti kauskaw, ta dituin ti pagyanak. Ha? Agpaiso? Uy, no kayat mo, kuyogan na, ta duwata amapan mga kalay ti kauskaw. Manjak mat ah. Baka anya pa itaramay din di asawam. Kahit andan jay asawa, manakaw, Awan pa'y nga rod tatang. Madanagan ako. ipost mo lang nga ti social media. Ipanawagam, amapukpukaw ti asawam. Ni Rafi ti umawag. Hello, Lakay. Hello, Emma. Apay matakas ti purpose mo? Apay, missing ka kaya? Ha? Ayan mo nga min aya. Ikaw din pus mo. Ayan mo ko na. Kan kaano ka nga agawid. Hintong di ka. Sige, bye. Ha? Ay, Rafi! Mabitaan! Hello! Hello! Kasangsangpot mo pa ilang. Apay ngay nga agim impake ka. Papanam. Aga brodak. Anya? Ijay. Kat iji abroad ah. Inak manggod, tapnawan may bagbagam. Tapno di may bagbaga sa dutak. Imbagak ay asadot ka. Saan mo? Mabasak ka panunot mo, Emma. Iso nga aga brodak. Ngamnay, di mo naman ti sweldo. Ta fly now, pay later ti inaplayak. Mabayag sakto makapaway. Kasano day ta? Adan ay passport mo. Andan, inlakad ko iti limod. Anya? Nagbiitan ngay. Na moderno itan. Automatic kami nun. Biglaan mo day ta ang desisyon mo, Rafi. Insakbay mo kumamat ang imbaga. Talaga, Jack, imbagbaga, tap na maklahat ka. Sige, mapanakaw. Itulod ka nga ron. Sana yun. Kabalak tiyag biyahe asisya. Adagat kastan. Di pala nag-apply, aga-broad adagosan. Ano pa'y mati proseso na ita? Kastamat nga ron ti kunak tatang. Iso alinapdak, ngam umapamat. Ngam kunanamat nga inlimot na ti panangilakad na iti papeles na. Sinurot mo kuma. Imposible mat daitan. Di na pala inlaklakan ti papeles na. Aga-broad adagosan. Bulilikaw. Nen, dumundir ka, Rafe. Ha? Ni, apa na nang? Di nakawagan iti nanang. Tadi kay pel agasawa iti anak ko. Ha? Dumundir ka. Taaggidaak dito'y abay mo. Tapno mabantayan ka. Anya? Nariaknak ngamin idi na minsan.
Kadandani ka na pan ijisilid ti anak ko. Ti kunam jak nadlaw dayjay. Napigsa ti radak ti lapayag ko. Ultimo karasakas ti ipas mangeg ko. Ha? Di mo yakan iti Malaysia ti panagabay ta ang maturog. Tawan madi aka ipapananday toy. Kaya't kalaang abantayan, Rafe. Hindi ko mga rudmina ti abayan nyo Sana siyak na. Si Kangarud, apay di ka makauawat. Agyaman ak unay itiindanon mo kanya kain san lando. Diyak lang pag-arup maaramid ti asawak ti kasdi kanya. Pero oras siyak. Kasla jackpot yung kinakita naglawag. Naka-holding hands na. Very sweet na nga kuy-kuyo. Sandak na nakita insan. So nalang tadakadwa na bakit. Nanang siguro di babae di jay. Insan. Sige, mapanakon. Alright, taintad kong kadres da. Makamukan na niya taramida minsan. Masanaklakin ka sa may bagak kinakita. Wan, nagyaman ak mananin san lando. Halo, Emma. Apeng mawag ka. Awanan ka, di ba? Apay nga italasong batang tawag ko. Apaya? Parigang harap di signal di Tiabra. Abro-taro ka, manangal lilaw. Di ko lang dyak ang mutar aramid ang Rafi. Babaeng gayang ni Mina. Iso siguro ang pinagdalit mo dito balay. Kampay di, katulong mo. Ang babaeng maggayang. Awan papain mo. Alam na, sana po kita. Pudno may tababaw ng langit Nabiglaan na daan kami ti relasyon. Wal, amina kay ma. Ada na ginawatan may. Ang naramit ko ti kasjay, kapoy ti utang ko kinkuana. Kan awan na pasama kiti nagbatan may, ta strict na ti inana. Sige, bye. Hello, Emma. Hello. Hindi ko. Itayak pa'y dito'y likudam. Nangag ko ti saritaan nyo iti asawam. Adamat gayam asawam. Ay, kuha na. Sina akon ni Emma. Sinina akon ko na kuma. Pumanaw kan. Agi babaro ka. Ngam adamat gayam asawam. Usto gayam tayo naramid ko. Tijak pa nang itulok ang maturog kayo iti may sa asilid. E di dya mo pailaan nakita ka sa balin tinariyak na. Kasla saan ka mapagtaw ka na tao. Ay, kuha. Sinina akon dyan sa awak na. Awan bibiyang ko no sininaam. Basta pumanaw kan. Tano di ka paila pumanaw. Idaraw ka. Pag-arirere bukam ti anak ko. Anya. Ha? Emma, asawa. Padakon. Sorry Pakawanan na ko ma. Nagsubli akon kan ka. Ala, sobrag ka. Tani, adar aramid. Ha? Anyat ko. Agim impake tapumanaw akong dito. Mapanak iji Manila. Taijayan ti pagtrabaho. Hindi nakpanawan na darling. Promise. Agtrabaho akaw. Kanagsingsing puwit akaw. Basta di nakpanawan. Basta ang trabaho ak iji Manila. Di naklapdan. Awanan bibiyang mo kanya. Agsinatan. Anya? Ay, kasyan lang ka di Emma. Sorry ka din Pakawanan na ko ma. Puno, anagyan na kiti balay damina. Awan na pasama kiti nagbaadan may. Restricto ti inana. Makamukay ti biyag mo. Insang sangit ko iti kastalang unay, ti panagpakpakaasik, kini bakit ko ngampi manaw lata, kat napan nagtrabaho iti sa bali a lugar. Nagsansano ungak iti manuabulan, ngam sana ka na uma anangay ayo kan kwa na, kat impakitak ti panagbalbaliw ko, babaan ti panagsingsingpot ko. Isa na siyan matlang kanya, kat pinakawan na, kat naornos manan ti amin, iti nagbaatan mi. Alakastan, tigayem mo, Rafi. Alagagayam ditan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos parity script kaniti drama tigayem yo Jenna Almoite. Isagsagot matlaan to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan, kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa.
gagayam sakbay ti amin, kablawang kay pay tinaragsak a Paskwa nga awan labas, naragsak a Paskwa iti tunggal maysa. Kaya't sapay kumata, agtultuloy ti kinasalun at tayo akanayon. Di Apo Diyos ti mang bendisyon kada tayo amin. Sakbay ti drama makablaawa mampay, da Jessa Canares Fernandez, Alberto Cabrera, di Taramon Isabela, kani Gesto ni Ballesteros ti Ifugao. Kapadasan ni Kabsat Vanji sa napudnonagan tintay drama kastitiko nana. Dirma ng biyanang, kababain man nga ibaga nga may saak asado. Kat no dilawan dati kinasadot ko agungatak. Kat umanayan na pangapapaak iti kabalay ko. Adon abalay tinakipagyanak, tawan makanos kanyak akabagyak. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Anya kayo matananang? Bimakbakutan kayo at chismosa? Nagalas kat ti kasta pa nagsasaom kanyak nga inamon, Banche. Kasano? Nagalas ka ramid yo. Apa mapan yung istoryahan nga wan araramidak diti balay. Ibagbagayo pa yung maladladawak nga agririing. Chismisan da kadagiti kakaruba. Ay na, agdamag dangaro, di bagagtag paiso. Saan ko nga ichismis? Sungsung batak laang dagiti damdamagan da. Makita damo nga may ngawan aramidem. Maturog mangan laang, Vanji. Katgaputag damag da, ibagayo matan. Imbes sa protektaran dak nga anak yu. Nupod no napatagak kada kayo nasaya at ipadamag yu kadakwada. Nay, anya kumangay tinapintas nga ipadamag ko kadakwada, Vanji. No kasataramid yu, nasaysaya at lang agtalawakon. Ay na, makamu ka. Kanayon mo nga ibagati kasta. Iso ang makamu ka. Wun, di kay madanagan, tagtalawakon diti balay. Awanan ti ungungtan yu, awanan ti chismis yu. Umayak man pa'y nagbakasyon diti balay yu, ang kalatong. Isarak kang pisa nga sa ako abado, Oo na. Apay nagapam. Ay, ijay balay Nagapa kami kanina nang iso nagtalawakon. Anya, apay nagapa kayo. Chismo sa mga minjikab sayo. Ichismis na amin na makita na kanyak. Anya matikas di nga ina. Ichismis na ultimo anak na. Adaya magkasta. Ha? Chismosa na dya kabagis yung. Imbakbakit na tiki na chismosa na. Anyat inchismis na aya. Abangan no agpay sumay. Nagpaiso nga masapul aya mapanay si istoryahan kadagiti tattao ti mapaspasama ki balay. Hay! Masuronak. Ay, angkal, adan na lami sa danumyaw. Anday jay ref. Diyos nga'y, anda. Lukatam jay ref. Anda amin ni jay. Ay, nasayat nga rod. Uminuma man iti na lamis. Barang bumaaw basit ti pudo ti ulok. Aldawan, ngam di malagring jay ka na ka mo na atong. Napuyatan siguro Say di na panak imisbo iti parbangon kat nakariing pailaan. Alas 3 iti parbangon nga mag-cellphone pailaan. Mala, umunata nga ruda na mamigatan ay adapay papanak. Sige, aggao kang arudan bakay. Ay na, anyat masidangay, angkal. Nakaring ka mo't gaya man. Aday dyan namin saan ti masida. Ingka mga anay. Naalandawan ka nagriing Nasapa kay di pa'y dahil pa nagriing ko, angkal. Anya? Alas 10 ni tagsapa, nasapa ko ng kitden. Kawamag. Ay, napanan na antirita nga'y. Napan nakilwalaw. Naimbagpay ka dahil diyang asawa yaw, tama naglualaw. Kan sana marites. Sana kas kanina nang grabe ti kinachismosa na. Sakit nanday jay. Di na siguro maikatan ti kinagatal ti dila na. Ibaga na kami na mangagkan makita na jabalayan. Bakbakatan. Dalahin kakit mga anay. Uray adda kam maligya inam. Respetuwem ta inamlat ta day jay. Makapasuron mga minti style na. Nay, una yan ti kasta lang nga mamangmangan banjay. Naka nga tambay sasakam. Sapay nakashort pang ka.
Anya mo dito nga itlogan, nagapgad. Itlog lang arudan, nagapgad pa'y. Asino tinagluto iti itlogan tay? Kasyak apay aya. Nagapgad. Kitaan nyo magbasit ti pa naglutluto yung atan eh. Diyak kaya tinapgad. Husto laang mag. Kasta matasigod ti timpla mi kanyang kalmaw. Napgad nga road. Pati mananjaling nuto yung idirabya dinangdang. Nagadot bugong na nagapgad. Ay kat mangluto kay ti sabali si dama. No din mo kayat ti lutok. Ay, masadutak. Manglukatak langan iti dilata. Adda dilata yaw. Adda dita istantay, mga lakalat taditan. Mga lakay mutan, tada kay tinakata, darante. Diyak makatakdaran. Nakapwesto ako niti sango ti lamisaan kat. Adda sabon niya para labangkal. Adamat. Ade ja abay ti washing machine. Labak man nagitibadok tani. Adun ti murang ko. Awan pagsukatanan. Anya mo dito asabunan? San mga glabutab? Ang lablabutab mat. Nabanglupay na ta sa baon. Nabanglo nga, nakabangbang silang arudan di paglabutab. Nagbasi ti labutab na. Asino gimatang iti dayto asabon na yanggal? Niyan tim ginatang na iti store. Ijay iling amin ti paggatangan niyo Ado ti pagpilyan niyo ijay. No di ta istor langay na. Manmano ti lako da dita. Kapilitan lang agatangam tawang mga rod pagpilyam. Ala, ano samdaytan tay subot nga rudyan da. Anya pa'y ngay. Wanan Bagbaga mamadya ka nakamataw. Anya matikas nga style nan. Nagsadot. Muwan nga raw. Iso siguro ang nagapada iti inana takas jay ti ugali na. Kano nga gawi daya? Tsaka mo nagadong matibalon na abado na. Sangasakaw gibado na. Kaya't asawon na ita mabayag nga agnaad di ti balay. Impakada na ti panagnadnan ditoy. Basta ko na naman nga agbakas yaw. Ngam di na matimbagan waging katkanaw. Nakasarita mo, di ka bagis mo. Saan pa'y? Ngam gagaraag to ti mapanidya balay da no adawayak. Ay, hanya matikas na biyagan. Nay, Awan pa'y masida na imasmag. Sardinas, tuyo, tinapa, kanitluglan, masigsina dito yan. Na, kasi ta. Sumana umanan ako namlan isot bumalayan. bala ta kasaritak man. Nya, matikas to yan. Isarding mo man ti kastangar aramidam si kabanjay. Apa yan yung problema maya? Kasano, awan pa'y naimas asidaan matangkol. Nabayagan na jak imigo piti sabaw. Tapasig mo't atuyo kan itlog ti paspasidayo kada tao. No kaya't mo tagsiday tinaimas. Agtrabaho ka. Manggad ka. Tapno da pangalamit igatang mo iti sidaam. Aglablabos ka na. Gaputa agul ulimag kami lang. Agruam ka magtan. Agdabog-dabog di ti balay. Apay si kaya ti bumalay dito. Nalipatam sa mutan abisita ka lang. Ni, unay kayo matanangkan. Kanakandak ng bisita ti pangibilbilangan nyo kanyak ditoy? Ay, awan ka anakak asanaw, banjay. Ta amin na ka anakak, pasid da anagagad. Kan anda pa nagbainda. Gaputawan kwartak, kaslakuton matan ti pagkitkitaan nyo kanyak, angkal. Nagalas matikas tang aramid yung aulitugan. Agawid ka langan. Tabang ano, nyapay ti maaramid ko ken ka. Jak kayat ti may lawaan. Wanan! Pumanaw akon! Agpada kayo iti ugali ti kabagis yung. Nagalas na ramid yung agkabsat. Jak pagtatak ko ng tagnan diti balay yung. Katagyaman na, kadagiti palpalamot yung kanyak, angkal. Sapay ko tadi kay tumadidigray ti kasta raramidan nyo. Abas tagpapanaw kayo latan iti tao.
Imbes sa tulungan dak, saan tayo rumandamot? Nay, nagpaili ka magayam ka ba, guys? Wain kabagays, tanasakit ti saka ni ipagmaw. Iso asak ti imbay nagpalingkay. Ay wain, pasensyakan ano pinapanaw ko jay anak mo iti balay. Ay, awan rumbang nga ikidawam iti pasensya ka ba, guys? Tamok ti ugali di anak ko. Sakit di ati agkid daw iti pasensya. Ita lang amin na maamuak ti ugali na. Pudno gayam ti ibagbaga dagiti tattao as sadot da di nga anak mo. Ay, wun ka ba, guys? Grabe. Sano saan ama kasi day tinaimas. Agdabog-dabogon. Kahit ayan nan ngay, nagawidan iti balayaw. Saan ka ba, guys? Diyak mo no napanan naman ang. Ay, unak man nung nagawidan. Tayo di binaklay na di sa ngasako abado na tiamok. Nagdiretson ang nagawi din di balayaw. Kaguran at dayjay. Tanagdakas ti panagkitkita na kanyak. Iso asaan nga agawid dayjay ije balay. Payakas jay da di nga anak mo. Na-addict samot nga minan iti ka sa cellphone na. Un siguro Jay laagay ay ayam iti cellphone kar aramiden na. Iso ti pagpuypuyatan na. Ay, oray bagbaga Nga maawan mo denggan na. Sungbatan nakpay iti baribar. Iso masurunak mo no daduma kabagays. Darna, friend. Tulungan na ko ma. Agpakpakakasya. Awan sa balya pagkamangak. Si kalangan tamo ka makatulong kanya. Ala, anya ngay deta nakasako a binaklay mo. Badok, friend. Pinagtalaw dak nga miniji balay mi. Linaksid dakon nga anak. Anya? Ay. Ala anusam dito'y dagos ko, tanalipit. Good for one laang talaga. Talaga kasta. Apay, di ka nag-awawid ije balayaw? Weekend ti panagawid ko. Mabanugak nga mino agin nawid ak ije balay. Ta dito yung magngarod ili ti ayan ti trabaho. Agyaman ak nga rod, friend, Nagsaya at kaagayam. Bayam, tainton bumaknangak. Agi patakbirak to iti mansyon ko dito ili. Makipagnaid kan to makanyak. Libre ti panagnaid mo. Ikang kanto iti silid mo. Ay na, di ka pala agsasao iti kasta. Tama nga numasukal. Saan man? Patpatya mo na ita sukal-sukal. Basta, bumaknangak tudar na. Hello, ading balasang. Ay, balasang ka pa yaring. Ay, apay, anyat pagkit kitam kanya kada nasawa na. Sa anak malo siya nga. Ay, kat awan kastay agsigurado, Kaya't kung amin ti makisiningad kan ka, ading. Ha? Nakita ngamin nga da sa ngay ilinidar na akaarubam Iso ngay maya. Sige, awan oras ko ang makisarita. Kaya't mo ti ice cream, ading. Wano pizza ti kayat mo. Ha? Ayan na nga rod. Ay, kain gumatang, Asidaglang mo dito ti pagkatangan. Urahin na tayong naggumatang. Ay, nangan kan, wano sampay. Sampay nga rod. Tawa mo na masasidaan dito Kaya't mo, tayong talangan mangan itirwar. Ilibre ka, ading. Ha? Sige Mabit lang nga rod. Tay sarak ti pagnanagdan mi. Ngam na San aga po ta makikuyugak kan kakakayat kamot na Di mo kumaikan iti sa balya kay papananti susurot ko kang ka. Ha? Oo, danag mo na ya. Sa anak mo takasta. Anyamad tan ti kastoy amasangputan. Naggulo diti unag. Agkay wara. Banjay, agring ka man. Kita ang mama dagiti plato. Mangilngilaw dan. Aginaw kamot Nabambanog na tao ang naggapo iti trabaho. Ngam kastoy ti masangputan. Ay na, makapa-stress. Pasensya ka na. Kasang-sangpot ko ngamin itay. Nabanog kiso ngayon turog ko pay. Hay, saan ang mabalin ti kastoy? Anyamot ti kasta nga ugali mo? Pumanaw kalangan.
Tama istrisak no adda ka dito'y dagos ko. Bumangon ka dita, tapumanaw kan. Unay ka magtran! Kung naklano na singput ka gayon! Ngam nagalas magkayang tugalin! Gapumulakan ka, iso apapanawang ka. Wan! Natangsit ka maggayam! Kung namalan nakapimpintas mo to dagos mo mag. Saan mga presentable? Nagilad ka nagbangsit! Ha? No kasta, kayat nak, Vanji. Ay, kapilitan tawang mo sa balya pagkamangak. Kaapak amin natatao dito lubungan. Ay na, nakaragsasak, Vanji. Ngamin, kinayat nak, oray sa anak agwapaw. Ay, oray sa anak agwapaw, na gwapo mo tibulsak. Ay, uwang nga rod. Kanayon mga adot kwartam. Pangalalaang mga iti kwartam. Legal, ti pagsapulak. Imayak lang nagbakasyon ita balay na kabagis ko. Ngam, iti probinsya ti ayang ti balay ko. Ha? Adda balay mo? Adda, nalawa ti garden ko. Iso nga, ado ti kwartak. Diyak pa'y nga rod na singer amin na lakok anatan. No kayat mo, kuyugan lang tayong tag-singer. Kalpasan na, agawid tan iti lugar may. Mayat ka? Ha? Yawid na kon? Kato mo na. Agayan ayat tangarudan. Naimbagi di balay, taawan ka apamijay. Saan ka nga apaan, ta ay ayatan ka, Vanji. I love you. Sige Ngam, nay, di nakpagtrabaho na tanay. Ipakpakaw na akong. Awan ang mo katrabaho. Uy, matungpal, Vanji, my sweetheart. Hello, nanang. Hello. Naimbag man tay mawag ka. Di mo pa'y replyan dagiti text ko kan ka. Imawagak, takayat ko lang ipakam nga danobyo. Ah, sino tinubyo ang Vanjay? Ni Freddy Baknang, tanalawa ti dagana dito lugar da. Ken nagagat, nalawa ti garden na. Ah, ay kat nasaya at ata nakasara ka itinagagat anubyo. Kat ipasyar mo dito'y balay Wen, umay kamintaw tapag sasaritaan tayon ti kasarme. Anya nga, di baknangak itan? Siya ka tinagtagibas sityo iday. Imbadbadag kan inrororoman niyo. Ngamita, dandak kalabalay ko. Ha? Doon niya, akitan nanang. Tila ibagbagam mo. Panuno mo la dayta anak ko. Ngam awan mangirororoman kang ka. Ay naklunan niyo ka din. Mala sige, agawid kamin ton. Bye. Agasam, 12 ababoy, tinapartay. Iti kalkalpas akasar de banday, kabagays. Wen, ngam dandanimot latakim murag. Wen ata nagadumat ti dimmaray. Agasam ta sa nga pulo alugan na partidos ni Freddy a dimmaray ngay. Ala, sana bali. Tinapatag, nalpasan ti kasal. Kasla limas tugmat jay anak mau. Kunamet lan asino na madam iti kasarda. Nakabani ka sa mangmanmandar ka dagiti aglutlutaw. Ay, Baknang aya talaga ni Friday. nalawa ka no ti talon na. Nalawa ti mula na anateng. Ay, sumat lagayam Ay, kat nasaya at nangayat iti anak mau nga uray sa daut. Bareng maanusan na ajay ka anakam kabagis. Para kan ka, Vanji. Regalo kan ka. Kabarbaro uray na ito. Wow! Agasem. Nalpasan ti kasartang maringarigalwan nakpailaan. Anya nga daytoy. Binalpot mo matitikas talaunay. Lukatam atap no makitam. Sige. Ni, anya daytoy? Para ga pasamot. Uy, natandem na ito. Kanday ti pa, bunang. Tay basit la abunang ti ginatang ko, tapno saan anadagsan. Apay dagitoy bunang kaskada para gapas ngay. Ananwa dagitoy. Kat usaram Aggapas ka. Agparaspas ka iti tambak.
Ken igatangan kanto pa iti sanggap mo. Kaagmulat ay ti mais. Anya, pagtrabahuan na, Freddy? Katuwan na. Anyat kayat mo, agsenyorita ka? Ay, sana mabalin na. Isungarod ngayon asawa ka, tapno da katulong kak nagtalon. Nay, laglagi pa. Do si ababoy, di na parte hindi kasarta. Ay, manjak! Masadutak magtalong. Sige, pada samtisan nagtrabaho, ta makaraman ka kanya. Makitam na ti agamgam. Ah, Dumanon to'y gum-gum ko di tamuging mo, nagsadot-sadot ka. Awan sadot di lugar may. Agtrabaho amin, pati babay. ngam, sana ka na may titrabaho. Meron kanto Sursuro mo. No kasapulan nga iwayway ka akaslanuang ijitalon. Iwayway ka, tapno makasuro ka iti trabaho. Bawal ti sadot dito, Ivan J. Naimbag man, tapim masyar kayo kin ni Freddy dito'y balay, anak ko. Jack kaya tantag subli ijay lugar da Freddy nanang. Papay, Agbatak dito yun. Nagrigat ti trabaho ijay talon. Inal daw ka ngay wayway nak ni Freddy ijay talonan. Sinaaksan. Ay, di nagpadasa na sinahan, Ivan J. Ha? Taawan madingar aramidakan ka. Saan ka kinabkabil? Saan ka binisbising? Wala ngam layat-layatan naman no dyan trabaho. Layat lang na jay. Jakpot idandanon. Kan isursuro kay tinasayat nga ramidam. Ang mumat, adyak kaya tisadot nga asawa. Nanang, bagbagaan nyo, ta anak yaw. No kayat na tisina, idalan mi itiligal. Agpaanal kami. Ngam, iso, tiyaggastos. Nanang. ay navan di anak ko. Agbalbaliw ka nga minun. Ikatumon ti kinasadot mo. Aggagat ka nga minun Saan mat adakas tar aramiden ti asawam? Ta isursuro na kala itirumbang nga aramidem. Nanang. Di ka kat agyaman ta nakatumpong ka itinasingpot kan nagagat nga asawa. Nadlaw ko anan akam di asawam, Vanji. Lupaluspusam, saan kan amakasarak itikas kan kuana? Iso adi ka nagsadot-sadot, anak ko. Tulungam di asawam amanggod. Tapara matla iti masakbayan nyo, ti aramitan nyo. Talaga akayat ko na sinaan idi ni Freddy ngam no sinaak awang matsabali apamana. Isungay nanusaklatan, di nagtrabaho iti talon. Idi damo talaga permi amarigata na. Ngam idagbaybayag iniinot matan anay ruwama. Aging ganadan kami iti anak, kat oradan anak ko, tultulungak latat asawak ngagtrabaho iti talon. Kat itayin enjoy akong tagtrab-trabaho, akadwak ti asawak. Kat gapoy ti kinagagat mi, at dan ornong mi apag-iskwelan to, dagiti anak mi. Alakastan, tigayem mo, Vanji. Ala gagayam, ditan tinagpatinggan day tapakasaritaan, diti drama tayo. Manang! Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. Enyornos para ti script kaniti drama tigayam yo, Jenna Almoite. Sagsagot ti YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you kanayon kada kayo amin. Katmanan, Merry Christmas! Iti tonggal maysa. God bless!